Hangkod usa ka buwan na ang nahitabong halapad nga pagbaha sa Sugbo. Epekto ni Bagyong Tino. Padayon pa karon ang pagbangon sa mga naapektuhan. Sa tabang usab sa mga padayong misuporta kanila. Ano ang report ni Nico Sereno? Usa sa grabeng naapektuhan sa halapad nga baha atol kang Bagyong Tino ang barangay Umapad kundiin libuan ka mga balay ang gibahaan. Sa ubang lupa nga lugar sama sa may purok tambis mitupong gyud sa atop sa mga one-story nga balay ang tubig dihang mi overflow ang Butuanon River. Matud sa ubang residente, may ubang sityo pa nga hangtod karon wa pa hingpit na limpyuhan ug lapok pa kaayo. Ang taga diha since 1986 sila nagpuyo. Sige na mabaha, pero karon lang yun nahitabo nga ang baha niabot sa second floor. Matud sa barangay, may pipilasab ka mga balay ang nagusbat gyud sa baha. Ang uban na ginahini nagtukod sa ilahang balay. Ang uban na pa sa evacuation center. Before, normal nga baha, makarescue pa mi. During Bagyong Tino, lisod yun kayo rescue. Lisod kayo, amo lang gipahuman ng bagyo. Niadtong Sabado, ang mga residente sa Umapad ang beneficiary sa GMA Kapuso Foundation. Giapuran sila og mga relief packs, mga pagkaon, ingon man hygiene kits nga ilang gihangop. Kaabag sa distribution ang mga partner companies, ingon man ang Philippine Army. Gipasalig sa foundation, gitutukan ang Cebu sa ilang pagpang-apod-apod. I will come back for our Christmas distribution naman. So hindi natin kakalimutan ng Cebu. Pinaagi sa padayong suporta nga nadawat, gipahibaw sa Kapuso Foundation ang pagpatukod unya og school buildings sa norte nga naapektuhan usab sa linog. We have amassed enough money to build 3 typhoon-resistant and earthquake-resistant schools in northern Cebu. So we hope to groundbreak first quarter of 2026, and ang promise namin sa mga Cebuano, we will finish before the end of 2026. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.